What's up guys? Maadong Lunes nitong tanan, February 20. Musta man mong tanan guys, nandiya karon day namin daday may gamay nga murag kuan si. Magpa kuan na sundoy. Despedida ko no si Jana. Despedida ko na guys. Ice cream. Pizza. Nga kanito guys, cream day. Di na siguro may mga agluto. Kaya kanina sana may mga kuan. Pero murag magkilaw siguro si Undoy kaning palit magbulinaw. Diya. Sa nautanaw kasami si Undoy going to south na si Diya. Agako going to west. Bitaw mag-practice amig buwag-buwag ron guys kay nga naman ko ron kinabuhi. Kaya matud pa ni Diya bahala ko nung magkalisod may basta magkujog ni Diya. Masinso din mo sige mi kujog. Abala kung di masinso basta gusto ni Diya magkujog ra ko numi. Bitaw dapat lang salin da saging adlaw among tiwason ja kare among kuha-kuhaan ni gamay. Marang mo taon ako sa tong ilang nga I can't live without her daw. English to. Pasabot ato. Pasabot ko nuko. Kanang okay ra kuno sigaan basta kay busog. Matud pa ni ja guys, bahala kuno tambok mi basta baskog. Basta buhi kuno. Diyan na may niingan sang vlog agahang kinakasgan nga ibid panipod nga. Sapod sa nagmahal lang si Mons Yogstar nga. Okay ra kunog tambok basta healthy ag lawas. Murag healthy pa man siguro pud ni Mons kay pa man migi panghangat. Nga antanin jo guys. Kala mi guys. Una ko kaan kay una pa si Jay. Mado na una ko kay ron gansi ba. Una ko skamas. Kay undangan mi gansi ko kay matagkakaan ni Jaha gamay ra. Be. Dalihon. Uy, where is our kutsara in the ice cream? Ano sana? Lusiyaw na. Nakagasuso ila? Hindi na ko pizza guys kay karehang birahan na. Solid yung kaho guys. Kami sorry, kaningan na Mangga. Cheese, mangga, o choco, o ubi. Ubi ya. Huwag manggoy cookies and cream guys. Alam mo, ano guys? Naman nila yung favorite ko ng cookies and cream. Yung humok. Actually, dyan katunaw guys kay. Ang lakaw pa mong gulbay dyan. Diyan pa may gihapit. Diyan. Lapo ka jo. Hinay ka jo lakaw. Ang yapura pa ni kay. Gusto mo maglakaw. Ako gusto nung sakay naman. Sakay may dali ra ka jo. Ang kay bisag daunan. Sakay paghihapon. Gan silang pretty. Diyan ka na biyahe ba dyan kay Banching ko bisag daunan. Okay na guys, di ba? At least wanago. Wanago, magyapon kay pagnaw, garang napo ka. Pagkas, gyapon. Mga mare, mga pare, mga pariente. Pasensya na, minsutan ko, minubre. Pero dig mangga. Cheese na. Magani? Maday na yung kagmahal. Kay, kung din di man din maugkat mong tulong ka flavor. Patong din Kami kanyo guys. Di sayagan ang mga nito. Kinanglan na tilaan paghapon. Dala bastos. Ang nito ba? Ice cream. Dala mo na bakap ka. Ano na? Uy! Pagi ka na. Di ba? Hula ko pagi ka na. Buang nga. Kaya pag-abot bag, hawid-hawid na pagkagkwarta. Ano na ako? Nabot mo na yung safeguard o
Tayo. Nabago na dyan yung budi karon guys kay busog kong kaon. Dali na mabusog. Dali ka kung kaon yung mabusog. Di pa sa una nga. Dugay mabusog. Diyan guys. Mga pila pa pud mi ka anyuhan anyo ba? Bitaw ka rin guys nga di sa mi magkauban sa video kay magbuwag sa mi kuan. Magbuwag sa mi direksyon si Undoy. Mag-jahara mag video guys. Uja. Kanong gusto mag ano sa video guys, tanalo pa sa YouTube channel. Bitaw mag-video ra ko sa isa guys ay magkuha na mi puhon, magkita na mi puhon. Ana lamang i-apil lang isang vlog ug nagbansa si Zaza di sa siya. Murag abutan siguro pag mga pilak adlaw di sa ko ka video guys, mga siguro semana. Kay wa pa mo ko kaybaw sa ang sitwasyon nag-abot na dito sa laing country. Bitaw guys, atangin na lamang po ninyo pohon. Basta, iampo lamang po ko ninyo nga maadjog ang biyahe. Maadjog biyahe na mo sa Undoy, way mga kakulian. Nandya. Wapo ko kalarga ba, himingaw na ko subay. Kay mo, naanod na po ko dari sang bay ba, bisag na yung mga aniwari sa gawas, bisag banhak adyo. Murag, na-comfort na lamang po ko, ari ba, murag, di na po ganan mo bidya. Kay, nga ni Dejening na kay kagalingon guys, no, bisag, nga ni rani, pajag-pajag rani, pero, gimahan na po din na, mo nang mura ko gimingaw, mura ko di ko kalakunan. Dahil saan taman nga kaning opportunity guys, panagsaraman ni Munak, nganang og nadjay mo kato kinahanglan imo jung i-grab. Kay sayang pod unsa sa mga panahon nga naka-experience ako gingana kanang nailami man paghang nagpagkabutang karon mo suway na pug utro. Kay basin na pag kuan na pod. Ana pa laing mga lugar nga maatuan ba na mga laing lugar nga makabidyo ko nga makapananaw mo. Kanang di pagkadyo ko mo na nga sigar og video aning sud sa among pajag sud sa kwarto niya na. Aron mga kita pod magnanapay laing lugar ba. Tina ko guys. Ngayon sud kaya. Pag sure di daghan pa ni kadyo mahurot na nino. Punta na. Wala po ka. San. Malusaw na ni itaklo bisan ang pizza. Indara pa na. Takwiban sa guys kay or may na nga wala ka mga kaon duha isa Duha de ako isa ra man gud lingan mo ba isa ra gahang imo duha diyan nagpa-new look day ko guys. Kay arong di ka susabod ang buhok kay lisod ning mo ato taglaing nasud ba masige ko kagkag ang buhok. Bago nang mubura kay arong kas arang sudlay bahalag di mabangan. Halila ko lang sa guys og kanang gulotos one arabo yung buhok. Ara buhok. Bitaw nagpaot ko kay gang buhok sige pangapo po naglagas bitaw nda. Ngani mo ko sa na basta mga hugmo naghang buhok harang pautan arong mawa ag hugmo anja. Aro pang mag og dinalian bitaw guys nga na labi nag mo biyahe kag ladyo-ladyo nga di ka makadyo magkagkag kay namubo naman si Dia. Di na po ko kasog shampoo. So nakaisa ka shampoo kay di man bubuwa. Makaisa nga man ko. Karon nga mubo na si Dia ag shampoo hanang tunga na katunga na lamang magamit. Hinatbanta guys nga gahang sunod nga video pohon makakita po mo sa lugar ba nga napo ko'y bagong views ang video. Yan nang sige ra ko danig inyo makitaan among bengbeng nga nagpahak-pahak ang color. Bitaw ag dapit nas bintana guys so pa namang natiwas kay na short lagi mi sa wallpaper nakuwang ra. Agang budget nga tulo ka kuan kuwang ra di ay. Abi kung masakto kay sa kwarto dako man tong kwarto upat man to ka buhok sakto ra magupat ga. Dari tulo kay gamay naman laman ni kay pila ra gud ni kakuan na may bar sa agbong ari kay gamay naman pud kay mas gamay maning among sala-sala kay sa among kwarto. Gawa ko nagdahom nga ma-short di ay mo ning gapahak-pahak kay nakuwang ra. Puhon na lang pod tiwason. Total na pa may dahang baligya. Nahinay ba? Anam-anam.
maniging bahalag slow basta kay naay progress. Tuwig na to no guys. Bahalag hinay-hinay basta kay naay agi. Kay sawa di hinay-hinay, di ba guys? Unja balik deta sa among pagpamaligja og properties. Kay musuway ko guys og pamaligja kay basta hindi makapasar ko, pwede na po ko mo seminar. Mado na kay dinagko na ni. Bitaw. Kontak laman mo sa katong among gi picture bitaw nga Facebook account sa maguwang ni Undoy, Cristina Butil Kuray. Sana ay plano diha mo kuhag properties. House and lot, pwede pag juta ra, pwede pag kundo. Jag juta guys, pwede si jag yung patukurag residential, pwede pag commercial, o kanang may gusto mong negosyo nga na. Pero kakita ko sa ijang mga kuan guys, lagmik ka mga kuan, condominium ba to, mga unit? Diyan na po yung mga bahay, kanang house and lot na bitaw. O kisa to mga taga Bohol diha, naapod sa Bohol, nasa lay kuan dito. Ja, Luzon, Visayas, Mindanao na okay sa tong gusto basta kay kaniya guys. Tabang rapod ni sanay mga nagplano bitaw mo kagingan nga investment. Kasi gusto magnegosyo diha, pwede mo pud magpalit guys yung paabangan kay. Mao naman kuno na roy di ka hason nga negosyo guys kana bitaw magpaabang ra mo kay. Ang inyong atiman na maintenance na lang sa bahay, di na mo maghagag o magnegosyo kuno tinda-tinda, mangumpra pa nga na dya. Napay panahon nga kuan pa nga sana kasi nga nagtuto di napay panahon nga kanang gansi ba man sana sa Bisaya sa Malugi Gansi mabangkrap nga na saya na nabangkrap nga English man basta kay may naibawaan o gawas naman sa dugdak ka jong imong puhunan daw kajong gusirihan murag mo na imong para diha murag listen bangkrapon pero kuan pero kana ingana jud guys na dinagko na ja ako kuan og nakoy pampuhunan lami jud nang paabangan nga bay apartment bay nga na kay namon koy kaila nga si Jay nga na nasa Laguna dijang apartment ipaabangan ni ja nga kami kay mudawat na lang mag abang anja. Siyempre, ang nagpudyo man dyan may bahala sa bayog tubig. Nandiyan, huwag na po yung mga guba-guba, ingon na lamas tagi dyan nga naidaot. Ilang ipa-repair, kuhan ra, ibawas ra sa upa. Huwag di gani, ang tagi dyan mismo mo ay magpa-repair mo adto, huwag na yung inside difference si Jay magpa-adyo. Sa kanang na yung mga dagko ng mga pundo diha, kanang gusto mo kuhag bahay. Kay ba man kung na may amang igagaw, classmate po na si Jang Undoy, igagaw na ho. Asa sila sa Marilo dapit? Na sila Bulacan karon. Lami man pud lang bay. Ja. Nana sila ikaw galingan ron. Laro kong pananggihulugan. Nga na ba ako ana. Kami po nung may stable lang magamang income, pwede na pud nga na pohon kaloy as Ginoo. Hindi man ta kay ba sa tong madyo man puning natay pangandoy kay sawa jud. Gaan saan naman na guys nga ingan masunday tiwasan na kuno na ho. Gawi as gazud ni tayo ba ako magtiwas na ni. Ara pa maning dagana. Dali na kay mahumok ng taman. Ngiti ko. Dako ni si Jag guys kay kuan 1.3 liters mamon day. Ningon si Jag mahal kuno kay ay jang gipalit das pag Valentine's. Dito kung sa 7-Eleven yung palit. Ngano kuno 7-Eleven 130 ra. Nalatingas sa karon kay dito hinung mas groceryhan. Ano kunong 200 kapin. Wa sa kabantay nga dako day ni. 1.3 liters sa apat pa ka flavor. Reklamo no magdi na kuno siya pero malagi siya kuha ari mako ijang gikuha. Wa day lain gamay-gamay ani. Wa. Amo man day pud. Magkita-kit sa lang patapon guys. Asa jud bida ni pangpadpad makaibaw ra gyapon mo pohon-pohon. Di man gon may pwede magdungan mi sundoy kay lahi-lahi man mi gruta. Diya kay pa Southman o kay pa Westman. Wanang
di dyan mi pwede magkadungan. Pero magtagbo ra gihapon mi pohon no ga sa aming lugar ra dapat mag-abot. Okay. Agang atuan pohon nga country guys. Dali ra man hinom pamili dito murag pila ra mi ka days. Ja thankful ko kaadyo sa mga taong nagmahal na mo. Ibadyo ko nga maadyo muna mo kaadyo. Anja mapasalamatan. Anja bilisid kaadyo mi nga naamo ni abot sa mong kinabuhi. Kay makasuway pud mi og opportunity nga kuan ra murag sa damgo ra mahitabo unja mahitabo dai sa tinuod nga kinabuhi. Da labi na guys nagato na mo sa country nga pohon-pohon kabot man dito. Makasuway pud ko siyempre para na luxury na kay di man ko maka-afford og ako ra. Pero mingawan jud ko sa ang bahay kay ang number 1 nga ang kamingawan ang mga tanom. Nagdamgo-damgo na po ko dani. Para sa una guys nga, nagdamgo-damgo ko kay mamubo na ko sang buwak. Then manguha na ko kog ladya ng mga dahon ba. Jadamgo ra di ay. Kay tungod sa ang huna-huna bas mga tanom. Na guys, ang gipabuhatan ni Undoy og ali kay medyo na laman sip-sip si Jagamay di so dingog tumban-tumban ra kay kabaw lagi ning among pathway ani kay gihimo mang playground sa mga bata ja. Di ba pud pwede bisan galig na amin, di magaling mo mabadlong. Mga gipabuhatan ni jaglabat-labat kay madyo na laman di na sila mo step anak kay gibuhatan naglabat. Pero di man po nabawal kay pa manggihapon ng kuanda na sukod. Kaban pa man sang sukod. Hara lamang gipabuhatan ni jagali-ali kay naaman jud mi plano ani gan sa ani namong diha. Nga kay kalit man jud ning among lakaw, manang hanalaman jang gipara so gingana at least na sirado-sirado na ali-alihan sa gamay. Madto naman ang kamunggay po nagbalik og manahon gihapon. Naganing plywood guys, manay katong hanggi mong papagsaw nga gilid ang Undoy manay mong aliarim portahan kay di man jud pwede kon kay nara ba mi metro ari sa tubig. Ang mga koleksyon ni Undoy nga wine guys. Ma-permit jud nagmaadyo kay madugay-dugay mag di maimnan, di mabrihan. Malami na hinon ano, galing kay ang wine mangud guys ug imong ibilin beton sa maabrihan na lahi na si Zaglasa sa pabrihi. Kay na naman siya singaw. Kaya ngayon mo dyan na siya nga na og maabrihan na ibutang siya sa kuan, chiller or sa ref ba. Kay na naman dyan na nakastay. May ag maisag na hinon nagsamot. Balik na mo, may ag manumbag na na. Asa una manumbag na kay isog busig nagbalik na mo manigbas na. Oh. Sa pagpa-out na guys diha sa Sabado gingnan ko sa nag-out nga. Ara kuno baga ka jugang buhok. Nakalisod-lisod siya aron lugaza sa jakado naggupit sang buhok. Ambutan ko 2 ka oras. Baw lamang ka og haniti na bato siya or practicing pa murag gi-practice na gang buhok. Kay imbes ang gusto guys, arang patriman dari taman ubo sa abaga. Ara man hinung mubo kay sige man siya tubong-tubong sig tubong-tubong. Hantod na mubo na gajud. Ja sige pa si jagingon nga. Arang baga ako ng buhok, ang kapal naman ng buhok mo be. Ang kapal jud kuno. Ang siya. Ja, hada pong tubagan nga madyo lang magbuhok makapal basta kay di ag mukha. Hindi na may piswibis ni gamay guys kay isang gunting-guntingan sa katupitang murag na ngipon-ngipon na gunting kay isa ko nung gikuha katong mga manubo bitaw. Kuan manggod ko, sige pangahog mo ang buhok pero napay daghang sige tubo. Manigingon nga upaw pero baga og buhok. Bitaw naman dito yung nangutana sa unag nga nung upaw kuno ko nga taas nung ko buhok. Pagamay pa kuno ko guys, pila na ko edad ay pa ko natag ka ng buhok. Unja, pagkaturag sang buhok, gihisiw-siwan ako kuno ko sang nanay ka ng sino pa bitong lubi.
Kanang lubi bitaw kanang na lugi nga supon injay nga na bitaw ihiso. Mo ni pag grade 1 na ho, taas na ko kadug buhok pero mura laman sa buhok sa mais buraw. Anja mura bitaw kagkag. Gasa katulaging nakapanarbaho na, nakakuha na kog nay mga hot oil bitaw. Man nagpakuan ako, nagpa-treatment. Da murag ning kuan na si Johnny, isip-straight na. Anda sa sige kog pa-out, sige jud kog pagupit kay di ko gana garang taso nang bukay. Kanang nay aliwarig sambit ako kanang labi na kanang sige bitag pangko. Labi na sa tong pagtrabaho na sa Onas Electronics sa dito ko sa Laguna. Na magnet man jud may maghernet man jud may da. Aliwarisan ko sang buhok nga taas kay dugay sa banganon pa sa kanang puluputon pa bitaw. Matong sige kung paputo, jawar ko kabantay nga ning baga na dighang buhok nga ara man ning mipisa sa una. Bagay ko lang mipis pa kog buhok. Ja, das pagtrabaho na nga nag-apil-apil na kog treatment kay na naman lagi ipay kabayad. Pero sa una guys, barato ra to aghat uwil nakahinumdum ko 60 pesos ra. Atong nagsugod ko pa na baho. Ag out gud sa una nga 30 ra. Ja karon, ag out 100 out ra ha. Di pa na nila apilag blower. Kanang ikuan ra out ra jud. Mahal na lagi. Mahal na jud ang tanan. Jag barato jud kuno karon. Badi na laman kay pwede raghan doon. Tiyaw. Ay tiyaw diha kay tinuro mo na ang istorya. Dito, panjo guys. Pwede ko ibayad. Siyempre, di man ko barato. Barato na ko. Di pwede ko i-money down. Uy, buyag pa to ni mo na ang kwarta. Arang busugan na guys. Wala na ko gaadhak. Mao ni guys, mag-diet ko no, kaya muniwag. Anja arang hiliga kadyo kinilaw. Samot nagato na nis. Laing lugar, sige dyan kilaw kay dool nagdagat. Presko na kadyo mga isda. Buli na ako kinilaw for tonight video. Balik ko. Cheers for a safe journey guys, safe travel for both of us. Kaya pilpumis ng mga pagampo guys. We are all safe and sound nga pohon makaabot mi sa mga guys, ino sa may abutan. May guy, may. How may? May. May. Hey. May alcohol. Nada ko. Murag degas guys. Tamis ka dyo. Murag degas nga kanang kuan, hinay mo. Sparkling white grape juice. White grape. Lami pa soft drinks. Ay soft drinks na may acid. No. Lamay pa niya. Kas. Nagsindaan po kukukanta guys. Kaya bisa di pa kukukanta dito pohon. Mingawan kukukanta kay maro ba nihang happiness ang stress reliever. With matching bulinaw kinilaw. May pulutan naman guys. You
dya guys, nahaman na may tutagay o ginagmay dyan. Nahaman na po may kukanta kay gabi naman. Pag nga naman namang kukanta o galas 9 na kay klasihan man ugma, gawas og Bernes sa gabi or Sabado sa gabi, okay ra og abutan kag pila ka oras. Dama sa itong video guys. Natpanta nga, indumingabanan sa among pagbiyahe, nga anta, mo abot ni nga safety. Mingawan ko ninyo guys. Safety me. Nga, mingawan kong sanahe. Mo na diha, pala makagsugot sa ang kontrata. Mingawan day ka. Iya, ako nga, okay ra naman, lakaw siya, asa nang balik. Oh, di na po kumubalik, uban ako'y balikon. Asa po kumubalik kung nanay laing ka. Lingawan, nagbalikon. Diba guys? Nga naman ko kasadyon, wa man dyan ko'y libog. Basta sa buton lamang ko. Di lamang ko biklon. Oh, wow. Ito guys, maraming video ko niya guys, manamig. Busog ka diwan ako nagkagluto ko namin nagagluto ron guys kay suga na sa ice cream. Pusog mo miss Juan sa May. Yeah. Agwain pud kay makabusog man uy. Kasi gusto kong mahilisan kaning kanmig kinilaw. Abusog man hinuon. Paningat tingwan nyo guys. Wala. Kasat pag may gamay. Dat moro tayong video karong adlaw. So pera total na kasi nung maka-upload na pohon. Pasensya sa mo guys, ug maabot ang mga pila ka adlaw jud ko maka-upload kay lisod ni mag-travel kag matukag laing country. Country homes guys. Magkuhan pa ko guys, ug amsa ko maka-upload pohon. Basta atang ila man ninjog ang mga upload pohon. Makakita pud mo mga views. Nakita-kit sa naman ta sunod nga adlaw guys, kung nga sa mga probinsya kung sa laing nasod. Ya. Probinsya sa laing nasod? Naday probinsya sa laing nasod? Province. Ya. Mga to guys, tanan, salamat sa inyong suporta o not nga way puwas sa inyong sa akong vlog o pag-support sa mga ads. Di mo na makalimtan o inaot nga di po medyo makalimtan. Kung sa katong mga gusto nga mukuha sa among bagong racket. Gusto mo wag properties. Pati nga properties. Comment na naman mo sa abas guys o mag-inquire na naman mo sa hangisuon para maka-deal taog deal or no deal para maka-upgrade ka gamay o ano kami katab guys. Salamat yung tanan o good night yung tanan. See you soon again on our next vlog. God bless you all always and peace be with you all always. Good night ug maadtong oras sa laing nasod. Daghan kadtong salamat. Bye bye.